Santiago Kapitulo 4. Pagpakihigala sa kalibutan. Unsa ba'y hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawas nung kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Gusto kamong manag-iyag mga butang. Unya, kay dili man ninyo maangkon, buot kamong mupatay. May kikaibgan kamo pag-ayo apan wala ninyo kini makuha, busa nakipagbingkil og nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong kitinguha kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Og sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog, mga maluibon. Wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan nakig-away sa Dios. Ayaw ninyo hunahunaa nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, kaaway sa Dios ang mga mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Busa, pag masinugtanon kamo sa Dios, suklin ninyo ang yawa ug mudagan siya. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo, mga makasasala, hinluwi ang inyong kasing-kasing, mga tigpakaron ingnon. Pangaguol kamo, pagsubo ug ipaghila, ilisi ang inyong katawa sa hilak ug ang hudyaka sa kasubo. Pagpaubos kamo sa atubangan sa Dios ug bayawon kamo niya. Pahimangno sa dili paghukom sa isig ka magtotoo, mga igsuon. Ayaw kamo pag dinautay kay ang magdaot sa iyang isig ka magtotoo o maghukom kaniya nagdaot og naghukom sa balaod. Kung maghukom ka sa balaod, wala ka na magtuman kun dili naghukom niini. Ang Dios ray makahatag sa balaod og maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Sikin sa kaman nga maghukom sa imong isig katawo. Pahimangno sa dili pagpanghambog. Aniya isulti ko kaninyo kamo nga nag-ingon. Karon ugma moadto kami sa syudad ug magpabilin didto usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot-buhaton. Apan kamo karon nagpagarbo ug nanganda. Dili kini maayo. Busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala.